May usa ka dato nga nagsulong og mahalon kaayo nga bisti og napuyo sa kabuhong sa matag adlaw. Verse 20, may usab ka kabos nga ginganlag Lazaro. Ang iyang lawas Ang Ginoo sultihan ta mo bisan unsa nga panghitabo sa kinabuhi sa tao, ang Dios dili gyud mo biya. Naa sa kanunay. Purmingon ta nga nganong gitugot man nga namatay o kung dili pa sa biya, gali mangga na pud may igsoon. Bihay. Manay ako tagtaod ako nga mga ilan na ka years nagsigig drive diri sa Tagbilaran. Almost every week or kanunay ko makakita mga naay mga madisgrasya o abi na may igsoon. Ako lang nauna-unaan nganong naay mga ingana because daghang kay mga driver karon nga wow, namurag na itulo ka facts or hinungdan nganong naay mga disgrasya ingana. Number 1, kulang og seminar ang mga driver. Dili sila mo show respect sa kadalanan. For example, gamay ra man ang krasada sa Tagbilaran nga mo hatag yung taog way, or kung naa ka sa right way, dapat yun nga mo respeto ka sa mga nag-agi sa sakto nga dalan. For example, right ra jud ka nya kani Tagbilaran kay gamay ra man ning daanan mura ra man one way. Ayun kasada ta kani one way ra na siya dito sa Brunei. Nakadto ko gawas may igsoon kani ngani nga kasada usara ni paingon na dito tanan walay katagbo. Pero tungod kay nagkadaghan ng sakyanan karon, maka-afford nagpalit og sakyanan, makautang ng sakyanan, mo na ning samot kadaghan ng sakyanan karon, dapat gyud ang mga driver number 1 gyud nga cause og mao na hinungdan magkabangga tungod aning nay ubang mga driver nga walay seminar, walay mga respeto or kaning kana bitaw magkasinabtanay sa kasada nga ang kasada gamay ra o mao na hinungdan ang uban magdali no mukat no ilog og kuan lugar ay uban nga mukalit ra og sutoy og dagan o daghang pang mga reason ana maigsoon o prana o katya o no kibaw siya nga lisod kayo overtake to pero ni overtake gid siya o kibaw ninundan tungod sa nagdali sa trabaho. Pero dapat gyud unta maigsoon pareha sa nakadto ko sa Brunei. Grabe ang mga tao dito, Muslim country man na siya, pero tanaw nako kuan gyud hapsay ang tanan gyud sa ilang mga pamaagi dito or ilang sistema. Moro na ikastorya nako. Number 1 gyud is kani yung mga seminar ta sa traffic regulation or mga angay buhato nato sa kadalanan or isip driver ta no na may uban nga nakalisensya kay tungod kay naibakir dito sa LTO mao na nga nakalisensya ana ug mao nang kasagaran karon wala gyud mga seminar mga driver gyud no may uban gyud mao pa ni mga kasagarang mga iso kani mga way lisensya anang kadalanan kung magkadisgrasya na. So mao na nga mao na akong naunaan anak mga bahin may igsoon karong panahon na ako bag-o pa ganina banggaan akong anak sunod si Sidlak February karon na pod sunod-sunod na mga igsoon nga mga kanabuhan gyud na adyo madisgrasya sad subo man pamalandongon may igsoon pero mao na reality karong kapanahonan nga tungod sa pagdaghan sa mga sakyanan o majority sa mga driver gyud
wala joy igo nga mga seminar gyud sa kadalanan. Ug mao na nga hopefully ampo ko nga ang atong sistema sa gobyerno mo nahuna anak nga bahin nga kinahanglan gyud nga seminaron gyud ni mga mo drive ug sakyanan gyud before sila nga musalang sa kadalanan maigsuon kay ug di mao na nga wa sa ang ila lang gyud maigsuon nga maka-drive lang yun sila unya kung unsay gusto nila kung ano sa kasada wala sila wala nga mo na giingon nga paugatay sa kasada ba. Video cam is award is that the fight. Si Bintim ni kabuok. Okay, mag-pray ta, pray. Pray tas, mag-pray sa. Sige, pray. Mangaon na ta, makapamaon na ta. Okay, Lord Jesus. Salamat. Ani pagkaon. Nagihatag. Kanamo. Bendisyon ni kini. Hatag kusog. On. Piskay. Among mga panglawas. Salamat. Na ikaw. Mga panalangin. May Ate Jisame. Sila nagaandam ani. In Jesus name. Amen. Di mga After, parapas. Mananipas. Okay, di ana pod miss kan inas migsuon bisita mi diri ni mama og napoy haya diri ni Uncle Tite. Kung nakadumdum mo sa vlog to niagi pa mo ni siya. So mo na reason nami diri kay basin no makahigayon ta og kuan migsuon sangyaw or something ka-share tas pulong Ginoo. Mga tao diri dapita. Okay? Okay, akong i-park dito may sono. Pag sakyanan, layo kayo. Kaya wala na ka-parkingan diri. Ay mga buongo na diri. Oh, kawanon. Ni ako platita. Pero anak ni Ria oh. Oh, liwat sa yang papa. Oh, si Ria, lambok na si Ria. Gabot. Mama, mama, update na ni mama oh. Manas mama ron. Skill as mama, salamat sa Ginoo. Ito ni Agin tong vlog kay mura man tog sigig ligad. Karon nga skill na. Ha? Bawal do si Ilin ani. Kay okay unsay bawal niya? Bawal po niya. Oh, kanang tinuyuhan o sabaw ra. Sige. Basta tinuyuhan, di pwede sa mga tinuyuhan. Di kuan. Di ang bawal ato. Madamay si Ilin kay tutoy man. Mo na nga sabaw ra ya. Sige na Brad, tut. Uy, mo na yung pagkaon sa bukid mo heksoon. Uy. Sama nang law kay uy. Basta nila mag-away. Karo tataw, dahil manghila ka ni ron. Kata-katawa pa na bantay. Dia may saya ni Uncle Tite.
Ang tao na yun. Pareha, ang Ginoo sultihan nita mo bisan unsa nga panghitabo sa kinabuhi sa tao, ang Dios dili gyud mo biya. Naa siya kanunay. Prumingon ta nga nganong gitugot man nga namatay o kung dili pa siya nabiya, gali mismo si Kristo namatay man. Kalisdanan ko, kasakitan man, kanimo Ginoo, nagadul ako sa problema man ug mga pagsulay. Amahan nga Dios ning kagabihon kami Lord. Tagapasalamat Ginoo bisan sa mga pangitabo karon. Tungod kay nasayod kami Lord nga wala kaning biya. Bisan pa man sa pamilya na ka Lord nga nag-atiman imong gihupay Lord ang ila Lord. Samahan salamat o Dios nga matapusan namo kakasing-kasing karon imong andamon samtang mamati kami sa imong pulong. Salamat o Dios nga imong alagad imong dihugan nga mag-share ani Father God nga matapusan namo Lord God kasalaputan malamdagan matudloan kami Lord God ang imong pulong o Dios maglamdag Lord sa matapusan namo kakinabuhi. Ginoo dalaygon ka. Salamat Lord sa presensya. Salamatan ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Akong gihanoon tanan sa pagpanglingkod. So di ta maglangan akong ihatag ang panahon sa alagad sa Ginoo. Pastor, May usa ka dato nga nagsulong og mahalon kaayo nga bisti og napuyo sa kabuhong sa matag adlaw. Verse 20, may usab ka kabos nga ginganlag Lazaro. Anan, sukad pa kaniadto. Hantod karon mga takna. Ginoong Hesus, nakadesider ako nga karong mga orasa ako kang imbitaron nga mosulod ka sa akong kinabuhi kasing-kasing karon. Okay, pauli na may migsuon.